Uy, istoryeta. Kabalo mo, wala may ginaingon nga right timing. Ang tinuod jud na is now karon. Kay ikaw na may maghimo og right timing gud ana kung imo na siyang lihokon o buhaton. Buhatan na ay nagdugay-dugaya. Kung na kay gusto makuha ng butang. Tapos ba na mong mindset? Kaya man, dira magsugod ang kabaguhan. Dedication, consistency, tanan magsugod yun na sa imuha. So focus yun ka, mo nang ginatawag na commitment. Kung seryoso yun ka sa mong pangandoy. Ayaw na naunaan ng sige istorya sa imuha. Basta ang importante, ikaw, dili ang ubang tao, ikaw jud. So, ayun na padugaya. Walay right timing, kundi ang right timing ikaw buhaton na nimo. Sugot gihapon ka nga, mao lang gihapon ang resulta. Kung wa mo kay bag-o manggod sa imong kaugalingon, mao lang gihapon na makuha nimong resulta. Mao jud na istorya, mao jud na indication na mailhan nimo nga walay kabaguhan kay mao ra man gihapon na imong gibuhat. Wala ko nang asaba. I'm just sharing kung unsa jud kamatuoran. Bahalag inch by inch ng kabaguhan basta na kay mabuhat nga bag-o. Imo nang tawag ani. Imo nang compare unsa ang gibuhat nimo kagahapon ug karon nahimo para makabalo ka unsa na pud nimong ma-improve or kabaguhan nga imong buhaton. Kana lang.